Hi guys, good morning sa atong tanan. So update sa atong weather karon guys. Kay kulimlim aw unsa ni alumom sa ngalan ani o alumom wala ipakita ang init, wala pa napakita ang init no. Nya kana ang panggawas na natong linabhan diha o. Dili po din ta sa gawas. Ato po nang kuano nato mga kuanda na guys, so kay atong mga buwak akong ipangbalhin akong mga buwak dani kagahapon kay pang transfer na nako ang mga bulak na ato na ipang balhin danha kay para mainitan ko na atong talong buyag-buyag atong talong o kay nagkuan siya danha nga naro danha sa sako na sige kamutang nakatulad to mga sako ako na punto panodlan sa yuta kay para matamnan pud nato pagkuan kay di man ta katanom dadto kay atong area puno man sa tanom nya landong. Kung wa gyud tay kaplastaran og tanom diha. Na dinhi na lang ato na lang ikuan sa sako kay para bisan kuan danhi makita siya sa init ug mainitan. Na manguan ta karon guys. Kay si Saysay karon madto pa ni siya eskwelahan kay magdala sa ilang project. Sila ni Joby moadto sila dayon siya na lang padayon ang motambong sa meeting. Siya na lang pod ang motambong sa meeting karon. Walang tato nimo sila gipalaag say. Si Bintoy. Tawag to ka. Nagpa kuan na siya sa bata. Oh. Tulog na ka. Ha? Tulog sa kama na tutoy? Tutoy naman. Ha? Tutoy naman. Nagtutoy na? Ay, shush. Ay, shush, shush. Ay, shush. Morning. Mana day ka tutoy? Oh, dali de. Mana man day siya tutoy day guys. Ato ning kwaon guys. Kaya man na siya tutoy. Dali de. Ligo ikaw karon ha. Asyos aga nga ako man gini ah. Timplahin na to ko. Aga nga pa man lagi ka. Ha? Asyos. Aga nga pa mong bata guys. Aga nga pa mong bata guys. Aga nga pa. Aga nga pa. Gugutom pa ka? Ah, gay. Napaya tubig dan asay? Diyan na ah. Asyos, ka na gid dagay. Asyos. Oh. Oh. Ilis di. Ilis di. Walay tutoy ni mama. Nga sa ngisiya man na guys, ngisiya man na guys. Nga ha. Ang ngisiya nga ha. Oh. Ang ngisiya nga ha. Oh. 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 Ang bata guys oh. Oh, liha. Kaya para mga unat ng tuhod. Oh. Para mga unat ng mga kuwan liha. Da. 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 Oh, dah nak tindog dah nak. Tindog. Tindog dah nak tindog. Oh. Itindog ng tiil. Itindog ng akay. Katulgon pa man. Masublan at langaw. Dagan na malangaw. Sayo man liyam ng balay sayo man laag Sayo man laag. May pay mo tabangan si Usidan ha. Papapapan. Da. Agoy. Tutoy siya. Agoy. Ang nga.
Ba. Unsa agkay. Agay. Kabutan na, kabutan na. Ay, duwa na si Richmond, guys. Lagi gimana anda mau? Kabutan na. Ay, ilap ti dong. Ang dilaon niya, kabutan niya guys. Ano na. Sige na. Hindi man siya kaabot na. Buot na sa iya katong mga kuan katong naay hikot-hikot nga mga sinina. Mana na mong gisuot sa iya ha. Ako naman ng bibi daw. Uy, bakit gula na? Gula daw na yan, gula na yan. Gula na, gula. Ay, uliw ka dong. Na. Ano na? Ay, ginanaan daw mga. Da? Ay, gati daw. Ay, pagilap ti. Kanina. Gula na. Naulaw ikaw da. Ano na dito? Yan na. Laon na ikaw ay? Ang dula na din ang bibi ng mo diyon. Ang dula na ikaw? Duwa-duwa. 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 Lagon na ikaw? Oh? Yan, ikaw din mo mo. Kuwas ang remote kurdi. Da, ang pating duwa na ikaw? Ha? Ang pating duwa na ikaw? Ha? Ang pating duwa na ka? Asus! Ang pating duwa na ko na siya. Asus! Asus! Ang pating duwa na ko na siya. Wala. Ang duwa na ikaw? Ha? Agay, ang pangagpas man namong bata, oy. Ang pangagpas man namong bata, oy. Oh, oh. Oh. Pagdula na siya guys. Dula na ang baby dong-dong. Ha? Agay. To. Ba, pating dula na ko na siya. Isus ka na. Ayaw pagtamo ka ba? Isus ka na. Pating dula na ko na siya. Isus ka na. Isus ka na. Isus. Agay. Nalihok-lihok. Galaw-galaw. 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 Sige na, galaw-galaw. Tintoy. Galaw-galaw. Galaw-galaw. Da. Galaw-galaw. Galaw-galaw. Galaw-galaw para masudla na ang mga tilog kamot. Da. Pag maglihok na siya, guys, kusa ra na mulihok sa iya. Kusa ra na siyang mulihok sa iya. Ayaw, dong. Ayaw pag natugi ba? Ay, gano'n doon. Ga? Mauyog ka ra sa imo, no? Malag biyaan, no? Mauyog ra, no? No? Asus! Asus! Kasi ang bata niya guys. Tamsak sa kamot, tamsak para dili na magamit sa pacifier. Kamot na itamsak. Kabaw na na siya og mamalilin. Mo kabalo na siya guyog, tanawa. Ay paglaptekor. Kabalo na siya guyog. Da hangad-hangad na niyang dulaan,
Da halangad-angad na yang dulaan no. Oh. Oh. Ang litaw niya na po dito. Baby, kiss ko ha. Bawal kang kiss ng baby daw. Ako raman. Ako raman. Ako ra. Kita duha. Ako ra isa. Nahumanan ako kaligo si Bibi guys. Anya adto mi dadto ila ni Mother Ellen. La nanay. Dia yang kuko among gikuan permirong hingo ko sa iyang kamot. Kaya among ihulog dito sa gitar kay para may nimo gitar atong bata pohon guys. Ba? Mga harana. Guys, punta naman kami doon guys. Alidong! Ano ba? Balak ka, hindi ka pa nun. Ano si Bibig, si Mama, kami pa doon nanay. Ito ila nanay. At tumila nanay dito guys. So, tumila nanay motor guys. Ito pa man yung motor. Punta namin guys. Balik kayo lang motor. Doon ang sunta. Ando namin guys. Tara sila mama sa ilawit. Bano sila ni Bibi. Nga sila guys. Nagbalibol sila. Dah. Para si mama dito. Hindi guys. Dito sila guys. Nagbalibol. Ate nakaleng? Ate dahil na. Ate ka di ay. Sila guys. Nagbalibol. Dong laagan baka nimo dong Sulod dali guys. Nasa Jilod guys. Nang limpyo. Ay pamahaw kay wa may pamahaw dito man. Hala ka diha. Nanay guys. Hala ka diha. Ayo mi sa pamahaw. Diyos ko ta. Si tita guys. Naghimo sa kasabat chip. Hala ka bibi. Diyos ko ta. Hala ka bibi. Asa si mama di bibi. Asa di si mama bibi. Nya si tita. Naghimo sa kasabat chip. Og kana sa panan. Ako gamin mo? Aw, ikaw day gamin ako day. Para taho. Di Iya. aton di ay. Nawalay pritis diha. Na pritis oh. Na British daw guys. Na daw British. Nabay pritis. Da, ada. Guys. Magalit Oh, guys. sige ka uni dayon. Gini sobra. Asa inyong gitar? Tuloy ko korto nga naman. Amo naghihulog yang kondo to. Kaunta guys. Oy, yang koki. Oy, Okay. agay, Si nanay guys. Yang naligan si Bibi. agay. Naligo. Agay. Naligo si Bibi ngayon guys. Agay, amo bibi na oy. Mag-open pa man. Na may bisita sa iyo guys. Sa Nahuman na may ugla guys. kadudoon na di ba? Nya pakugos-kugos siya. Kadudoon. Pakugos-kugos siya ni nanay. Oo. Uli na mi. Kaya ang among trabaho. Dili gani ka magbangon pa. Ala, nangaman. Abi na ko gipatindog siya pag kunay ba kaligo tay daan. Ipauna man sa tiyan. Ipakulog siya o sa Mata nalukar ka. Mata na ka. Dungan ra bumabot di dali na da. Oh, di siya mag-birthday. Igo ra kung panagbo. Dungan ra man Sida. Na si Bibi ra man mag-birthday. At Kanos panagbo ra man ko. kanos asya bunyagan ma? Ma, O wa sa. banyagan. Wala naman ni siya suoti sa gloves. Para magto. Pawiran yung kamot. Alak ka. Agdula ra ba na siya na dito sa iyo kon ay katong iya kon kuan ba niya na may kun na bitay-bitay agdula unya.
Kay ang iyang gamot daghan buling diha agka suksok may nang da Nabatiyonan, dagan, ang lamok lagi. darakor. Video kor. Look guys, what's up? Ngayon ay dito kami nanay, nagpasalay dami guys, oh. So ngayon guys ay matulog sa ko din ay siya kumag-uli. Hello. Hi guys. Mag-uli na din ngayon. Tulog sa to mga ka guys. Tulog sa takay. Katulog ko naman ko. Pauli sana sila mama dito na una kay. Katulog ko man ko. Uli una-una. Tutulog na ko. Ay, tikang payang ni mama guys ah. Ilit man kay guys. So, ako na magpayong guys. Nagsilog payong duha di. Intan na siya. Uli na nila. Uli ba? Uli na ba? Nagbalibol sila. Ay, si Bibi dyan. Pa, ang tugbong me. Liam. Dali na Liam. Magtugbong me doy. Punta na kami guys. Dali. Dali uli balay. Ako katoy mo balay dito? Oo. Ang nanong balay ka lang dito. No. Ulit kami kaya. Liam. Itong dulangay kaya ang kunti mamalakaw. Uli na uli. Ako na magbantay ni Baby karon. Wala may tao dito sa balay. So, ako na magbantay. Wala may kuhan. Ang siya din sa mga kabuhat na sa balay. Abot na mi guys. Ano ah. Sakat na mi. Good morning sa tong tanan. O happy Sunday sa tong tanan guys. So ngayon manimbata atong silong diha nya na nato na silhigan. Yan sila ni Janice po. Nimba po sila. Sila dyan bago. Uy, yun ko di man na masigo. Sigo. Lagi. Basta nga pagsilpo. Be? Daan na ito na iyong siya. Okay. Alang sa pagulong sa simbahan o sa tanan ng alagad niini, na iha kanila makita sa loob katawan ng Diyos, ang natuon ng gagaway ng Kristo, mag-amon nila sa Diyos. Igugulang kami karena pagulong kayo. Alang sa atong naso, na makakapot unta ang tinuod ng ilaw utos ay mag-amon nila sa Diyos. Bilang Kristo ang Iyo. Amen. Panginoong maglingkod, o katuman ka ang mga tiyon, alang sa liturhiya sa Eucharistia.
Pagkalong kini sa Diyos, ang mga ipagkagalamo sa kanan. Kawarton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagpapagmaya sa iyang ngalan, ug alang sa pagpusana sa imong tiyang santos na simbahan. Kung Ginoo, sa pagsahulog namo sa Eucharistia, pinagi sa angay ng mga pagkalakad, idugod ang mabulos alang sa aming kalumasan, kanto ang ihanan, alang sa pagpasiluog sa iyong kahalangon. Pilihan mo di makayo, pinagi Kristo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo ka ng religion. Anak sa kanila, Ibayaw ang iyong mga kasing-kasing. ang nakibayaw nga sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo ang Diyos. ang nakibayaw Sa Diyos at Amahan, Diyos at Tuhan, iyong pagkalagamo sa kanan, angay iyong magkakayo na magpasalamat kami mo, kayo na iyong sa panahon kami. Kaya sa dagong kaluoy, ihigong mabukayo ang kalimutan, sa iyong kanyang ipadala ang malulo sa iyong anak. Ibo siyang ipadala, ipadala sa kanamo, ang biyo na masasalahan. Panalangin sa inyo sa pagkakao sa kanan, Amahan ng Anak ng Espiritu Santo, Amen. at ang nahalan natin sa Kristo, ano na ito ang patuloy kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ayaw ko ka. Mana ang misa guys? Anya manguli na dahil ni. Ito ana nagsakay na. Sabi palitan. Bahot niya. Ah. Sige, pili na. Nandito na ako sa Galpan. Pagkali din siya o balay. Ayun na kayo, wala na na. Oh. Bata na na. Kana imo? Dili ba yan imo ha? Kana imo na ah? List din ang isa. Gani oh. List din gani da. Oh, list din na niyo. List din gani ng isa dani. Na. Oh, turun nila yung total ay. Oh, total. Betul. Sira na ah. Minta. Sakto ra ni duhar man ka imo. Duhar ba ato sabot. Duhar lagi. Oh. Sira na niya. Ano di mo bayad? Pero na mo bayad. 50 dai. 50 total 50. Mo kwarta di. Makabayad ka na.
Makabayad na, dili. Dili? Ha? Wala man ako kwarta. Ay, uli na lang dito to. Wala ako kwarta, di man nakabot. Di ako kwarta bayad. Ano, di mo kwarta di. Di mo ni kapalit. Kulangan man eh. Balik na to niya. Kani ako. Aman eh mo bayad. Hello, madala akong kwarta dong. Possible dream. Kahit patagpan, di na. Panahon naman. Sugod naman. Unsa ato paliton sa daan? Ayo kaya ato ibayad. Ayaw pag-isa. 1, 2, 3, 4. Ay, nara 4, ma'am. Sakto gid gamit yung 4. Kinuha ra sa daan niya sa kong bag. Uy, dito na nakaw na do kay magtamlay magkuan-kuan na siya. May patrol mo. Ang kalaw ko ng mga tao. Saya sa baho. Hoy, alin na mo ba? Gaman mo, mga mo. Ngaon ta guys. Uno mga layan. Sunitan paagi, di kay puro na karason. Kaya layan. Wapa ako ito na loko. Yung video. Meron po. Sige lang kay gamay-gamay na sa Basta guys. Ay, kundi ko. Kapag na kailan na ubang. Pangawang na akong ubang. Tunga-tunga raman tabot. Basta sila. Bintay! Ano po na ay abo? Tao, gibot niya na ka. Pagay na sana ni Tito kay di man si Tito ang kaon. Nga mo? Lupa. Bangka. Ay, sige, kawa ka yung banta. Ano kay bunga? Natagaw. Makuha ka. Lagyan mo. Sa'yo, baka nyo nag-up.
lagi kag balik ng bata.